Pipila ka mga lugar sa Lebac, Sultan Kudarat ang gibaha atol sa kusog nga pag-ulan. Samtang natalasab ang pagdahili sa yuta sa usa ka barangay sa maong lungsod. Ani report ni Jess Tony Humamil. Pipila ka residente ang natanggong dining sapa sa barangay Pansod sa Lebac, Sultan Kudarat, diyang naghaguros ang tubig atol sa kusog nga ulan adlong Martes. Gani makita sa video, kining pipila ka mga lalaki nga gitabangan og tuklod ang pipila ka motor aron lang makatabok taliwala sa baha. Sumala pa, pauli noon ta sa ilang balay kining ubang residente lakip mga estudyante apan natanggong gumikan sa baha. Samtang natalasab ang pagdahili sa yuta sa barangay Bulebac atol sa kusog nga ulan. Sa video, makita nga natanggong na ang mga motorista nining kalsada sa lugar diyang naghaguros ang lapok nga mibabag sa kalsada human sa pagdahili. Hinuon human sa pipila ka oras, nagyan ang kalsada dihang nagtinabangay mga motorista ug otoridad sa pagpadaplin sa mga gagmayng bato ug yuta nga miali sa kalsada. Matod sa Bantay Bayan sa Lebac, pipila ka makasapaan ang milapaw ang level sa tubig tungod sa kusog nga ulan. Hinuon wala sila nadawat nga report nga adunay mga kabalayan ang gibaha. Apan padayon ang ilang panawagan sa publiko nga magpabiling magbinantayon sa palibot kung makasinati og kusog nga mga pag-ulan, labi na katong nagpuyo dool sa sapa. Sumala sa Pag-asa, epekto gihapon sa low pressure area ang mga nasinating pag-ulan sa pipila ka bahin sa Mindanao. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.